Kinsa man nanawag? Pwede na kong baan lagi ko. Kinsa man eh? Oh, hello! Kuya! Alam mo ba ang balita? Unsa man Takloy? Unsa may problema? Si Madam Juname. Ha? Bakit? Unsa nakadunumi? Wala ka kabalo? Magitudas na nako. Ha? Traidor ka Takloy! Hayop ka! Hayop na kung hayop, Juyax. Pareho lang kayo ni Madam Juname. Ha! Ikaw na susunod. Mong pag-andam si mong lihok. Kay andam na mo kikili si Takloy. Para mo patapos sa mong kinabuhi. Ha! Walang hiya ka Takloy! Wala kay ulaw! Mumanda ka sa akin! Mag-andam ka sa kuwa! Yati ka Takloy! Wala pa kaila sa kuwa! Ako si Juyax! Karon lang ka Juyax! Tugay na ako naglakot sa imo haba! Imong gikawa ako lulipap! Bantay lang ka! Asa ka itong mga mago, ano? Dako ka itong atraso sa kubay, kawat ang manok! Bantay lang yung mga buangan ni Ron! Ako pala ang kalaban na ex-convict o gikan! Utot ay dili, mailit niyo, Choy! Magulat ko si mong paglusob, Takloy! Kikilawon ko na yung mga tinai! Taman sa kumakaya! Taysa, di ko magawas! Kaya basig na si Takloy sa gawas! Umuagi ko sa likod! Ay! Ah! Dati tangabos sa tiil, oy! Wala pang mago, oh. Wala pang gyapon. Asa to sa Takloy ba? Niyapit na putog pangawat at manok ba? Lusobo na ako ng kawangan eh. Kay kaulano na. Para kapalit siyang lulipap ng iyang kinabuhi. Ngayon, matitikman nyo na ang bangis ni Takloy. Gawas ang mga kagwanga mo ron. Patay! Huwag man ang gikuhaan na mong manok ni Takloy, oh! Masulong de ka, ha? Sa muka si panguhit, oy! Yatay mo ka balos ako manok na... Ani ka bangin si Juyax. Maong wagi magsurang-surang sa kuwa. Iputan ako ni sa likod, be. Juyax! Takloy! Grabe! Huwag pa kanikanda mong tao! Maniram na yun! Di pa na mao Takloy! Dagan yun! Isog yung ka! Dagan yung mata! Ah! Ikaw na magkaibudakan kagwanga ka! Dagan gyapon? Lipot po rito ka! Sige! Dagan yun! Kay maulo yun ka ron! Darao! La! Nawala! Iawa-tawa na ko'y! Mura magdaigahong! Asa ka itong kagwanga to? Natago din ni ba? Kabalo ko! Nanitago ragig ka! Natago na ko sa punuan! Kabalo ko! Mugawas sa karon! Ha? Gawas lang kakagwanga karon! Kay luton yun ang kabuhi ni mo! Nakakano na ba?
sakit ng tago kumuklo ato ah. Kabalo ko nga kabalo ko. Nga talawan ginitawanan ni. Magsigir na tago. Akong liputon. Patay lang ko karon. Uy, wah. Tatawara, talawan kayo. Kaninyara na siya dira ba? Ikaw ah, gipagawas gini mo kung singot ba? Dili pwede walay hustisya si madam. Kaya palangga ka na ko to. Takloy! Masyak ka no? Kaya na ako sa mong likod. Oh! Muna yung resulta sa imuhang kadanghag. Hawad kayo ko no? Hawad na gini mo oy. Marunong dyan kay ka ba? Tanawa, giingnan di ka. Marunong pa ni sa mas marunong. Nye, sige daw, pabuta daw. Gihagit jud ko nimo ha. Gipasaka jud nimo kung kabuhi ba? Hehe, kablita na yun, lugaya oy. Gusto ka hiloton ka? Hilot si mong mata. Paano ba yan? Uy, bala. Pero, pwede na ako na ibuna si mo ha. Asa mo itong gagawa nga to? Taklay, asa ka? Budagan na ko oy. Bala man gihapon kay ka, di ko wakag-challenge ka dula. Sige nga na, yung taklo yun. Wapa ko na yung makabalos ba? Bike diri bigi, mangyawan na patag manok.